Bisan pa man sa nanggawas ng mga taho sa social media nga nalakip ang Lapu-Lapu City sa mga dapit nga nagpatuman og suspension of classes karong adlaw, klase sa mga pampublikong tunghaan nagpadayon. Ani ang report. Sa Pusok Elementary School, naabtan namo kining pipila ka mga ginikanan nga nagkuha sa ilang mga anak nga half day lang ang klase, samtang ang uban hapunon pa. Matod sa usa sa mga inahan, kay walay pahibaw gikan sa tunghaan mahitungod sa suspension of classes, busa gipatungha niya ang iya mga anak karong adlaw. Di sa ko ganahan ma-absent pa akong anak, ma'am. Isa pag baguhan, ma'am. Ako ginapaskilahon. Kay nugon kita ng kuan ba, di sila miskwila. Matod ni Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent Wilfreda Bungalos, nakasulod na sa mga tunghaan ang mga bata dihang migawas ang Orange Rainfall Advisory gikan sa Pag-asa nga naglakip sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ganina, when we had our meeting with the some principals and PSDSs, niyahayag naman ang panahon o niingon sila nga dili na lang mag-suspend na ipag-ulitan kay kanahayag naman. Matuwain ko na continue na lang ta kay anyway kung ato pong isuspend maghulit bitaw pud ta og kuan anak ma'am. Samtang gipasabot sa DRRMO Lapu-Lapu City nga tungod kay localized na ang pag-forecast sa weather system ug may kaugalingong DRRMO ang matag dakbayan, hinungdan nga ana-ana sa LGU ang pagpagawas ug pagpahibaw sa suspension of classes. Sa yuniini, nalakip ang dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga dapit sa lalawigan sa Sugbo nga nagpatuman og suspension of classes. Apan human ma-verify sa hingtungdang LGU, gitangtang na sa PDRRMO ang Lapu-Lapu City sa talaan sa mga nagpatuman og suspension of classes karong adlaw. So dili sila mo assume nga ang among yes ang hazard pareha pero ang sitwasyon man naglahi kay wa man din bukid. Wala man may sapa. So, mo nang dili mi makadali-dali og suspend sa classes. Mo nang i-educate nato ang tanan. No? Kay mura nagpataka. Kami noon nagkahibaw, wa mi pangutan-a. Uban ni Marlon Melgazo, Luen Narondina, Balitang Bisdak.